Happy weekend sa tanan nato nga mga suod nga higala o mga tag-subaybay sa atong tulumanon ang takna sa pagtuon. Welcome namo kamo pag-usab niining atong usa ka oras nga pagtuon mga kaigsuonan sa atong leksyon sa atong tibuok nga semana karon nga quarter sa atong lesson nga gisulat ni Pablo alang sa mga taga-Roma. Salamat kita ang gitagaan kita higayon sa Ginoo nga padayonon ang atong pagtuon niining nag-anam og kanindot nga lesson mga kaigsuonan para Amen. sa ato ang leksyon matag semana og sa atong pagtuon niini aron motubo kita diha sa pagalagad og kasinatian sa atong pagpaabot sa Ginoo. Karon nga semana mga kaigsuonan, pinasahi kayo ang atong pagtuon tungod kay suon pud usab kayo dinhi ang usa ka dako nga panghitabo mga kaigsuonan nga nalambigit ang tibuok Protestant Church movement mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. Gani karon nga semana, to be particular, Martes, October 31 mga kaigsuonan, ika-500 katuig nga kasumaran sa Protestant movement nga gipasugdahan ni Martin Luther. Ug niining adlaw niadtong Martes mga kahigalaan ug mga kapaglaom, gilansang ni Martin Luther ang iyang mga thesis in protest to what the church was doing. Ug mao ni ang semana nga natawo ang Protestant movement 500 years ago. Karon nga semana ang atong pagatun-an particularly bahin sa pagtuo ni Abraham, and that is in fact the title of our lesson for the week. Pero sa dili pa ta moadto sa unahan ug atong sensilyohon ang tanang mga detalye sa atong leksyon ni ining semana atong buksan una kini pinaagi sa pagpangayo sa kinaadman nagikan sa Ginoo sa pag-ampo ni Ma'am Pinky Gulfan. Mahigugmaon og gamhanan namo nga Dios. Dili kami matagbaw sa pagsampit sa imong balaang ngalan. Among gipangayo ang imong kaalam, giya sa imong balang espiritu. Masamtang kami magatuon sa mga pulong, kini among masabtan. Panalangin ni ang tanan namong mga kaigsuonan, tanan namong mga viewers, matibi man kun maradyo, hinapaunta nga mag-usa kami diya sa usa ka pagtuo. Amen. Nga maglaom kami, na kining among pagtuon, matag adlaw nga igpapahulay, may labot sa among handom nga magtubo nga lig-on hangtod sa imong pagbalik. Yes. Daghang salamat o Dios sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo, kay kini among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay, daghang kay salamat Ma'am Pinky sa imong gihatag o gihalad nga pag-ampo alang sa giya sa Ginoo ni atong pagtuon sa usagid ka oras mga kaigsuonan. Kuyog usab di ay nato dili lang si Ma'am Pinky Gulfan ang atong Women's Ministries Director diri sa SPUC, kundili aniya usab si Dr. Ray de la Cruz mga kaigsuonan nga mao ang atong pinalangga nga Health and Temperance Director dinhi sa South Philippine Union Conference. Nalipay kita nga atong gikauban si Doc Ray karong ngaron nga semana alang sa atong pagtuon. Di pa ta mo ato sunahan mga kaigsuonan, I think we need to say our greetings for the weekend. Gusto na mo nga itimbaya ang tanan nato nga mga suki nga nagsunod ngining atong pagtuon matag semana. Doc Ray, say your Gusto greetings. na ko nga itimbaya ang atong mga kaigsuonan dinhi sa kaumhan sa North Central Mindanao Conference nga sa inyong kanunay nga pag subaybay niining atong takna sa pagtuon. Labi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Kasisang Church sa Malaybalay. O gusto po nako nga itimbaya ang atong mga kaigsuonan diha sa Lower Bayabason kay sa sunod semana mga kaigsuonan magasugod ang atong health seminar diha sa inyohang distrito. Mao man ang atong mga kaigsuonan sa Northeastern Mindanao Mission nga gipanguluhan ni Pastor Obos. Ako among gitimbaya mga kaigsuonan nga nagasubaybay niining atong takna sa pagtuon. Kami nang hinaot nga pinaagi niining takna sa pagtuon, makaangkon kita os mas lalom nga mga kasinatian sa atong relasyon sa atong Ginoo. Amen. Ma'am Pinky. Oo. Ato sab igreet ang atong mga kaigsuonan diha sa Western Mindanao Conference o nga gipanguluhan ni Pastor Dr. John Kidit kauban sa iyang
tresurero o sekretary o sa tanan nga mga departmental directors, sa tanan natong mga kaigsuonan nga kanunay gyud nagapamati sa atong leksyon. Maingon na usab dito sa Zamboanga Peninsula Mission nga gipanguluhan ni Dr. Ilvin Salarda, kauban siyang kapikas, o sa tanan nga mga administrators o mauman usab ang mga directors. Maayong adla ipapawala ninyo dihang tanan, mga kaigsuonan nga makugihon kaayong nagasunod sa atong programa. Hinapaunta nga malig-on o makasabot kamo sa inyong pagpamati sa atong leksyon. Dili na mo makalimtan ang pagbati sa bereaved family sa among kaubanan sa atong buhat diha si nga bag-o lang gyud kalit kaayong namatay si Pastor Joyce Vergara. Nasubo gyud mi kaayo ma'am nga mao ni nahitabo sa imong kapikas, hinapaunta nga mangbalang espiritu magalig-on kanimo ug sa tibok pamilya. Amen. Atong pagpadayonon usab ang panimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa Davao Mission nga pinanguluhan ni Pastor Jerry Patalingog uban sa Executive Secretary nga si Pastor Edwin Magdadaro. Mayon usab sa atong pinalangga nga treasurer nga si Sir Lawrence Lamera. Atong mga district pastors, mga field workers ug mga kaigsuonan nga nagsunod labi na sa mga kaiglesiyahan nga nasakop ni ining atong pinalangga nga misyon, ang Davao Mission. Padayonon usab nato ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan sa Southern Mindanao Mission. Labi na gyud kang Pastor Rene Rosa, ang atong President, Dr. LP Miranda, Executive Secretary, ug kang serving sanis nga atong pinalangga nga treasurer. Mga pastors, mga field workers ug mga directors sa nagkalain-lain ng mga departments, we greet you a happy weekend. We know you are very busy doing your responsibilities for the week tungod kay kining panahon ng mga kaigsuonan. Hapit na gyud matapos ang atong tuig 2017 unya daghan kay ita gipangapas sa dili pa moabot ang pag-close sa tanan nga mga activities for the year. Special greetings usab sa atong mga kaigsuonan nga nalambigit sa usa ka dako kayo nga evangelistic activity sa miaging semana dinha sa distrito sa Surala ug sa mga silingan nga mga dapit mga kaigsuonan. Lipay kayo ta. We were there the other week kag natapos ang isa ka semana nga panag-upod nato dinha nga nahimaya ang Ginoo pinaagi sa usa ka gatos kapin nga bautismo at the end of the meeting during the evangelistic series. Gusto lang nako nga i-greet ng aton nga makaigsuonan sa Surala Central Church. Of course, ang aton nga church pastor din si Pastor Froy kuyog sa iyang pamilya. Maingon usab sa atong pinalangga nga elder diha sa church nga si Ma'am Jo Osano. Maingon man sa iyahang mga kabataan si June uban kay Doktora Osano. Lipay kami sa inyong dako kay nga support. Last week nga ara kita din ara man pod si Kuya Boy Banyes and family and the entire family mga kauturan. We greet you happy weekend. Ara sab si Sir Gail Mendoza. Greet na mo ang imong support sir kag sa ato nga mga kauturan nga naagyo din nga grabe gyud ang ilang support. And also, of course, Pastor Joel and Ma'am Weng Nakubuan. Mayon usab sa uban nga mga district ug mga churches nga nalambigit ara din sa Tibuli, mayon man sa Lake Cebu, kang Pastor Jerry Gono, kay Pastor Larry Lanistosa, and of course, the many other brethren nga ara sa support mga kauturan sa nagligad nga crusade the other week. Amusab nga special pagbati mga kaigsuonan sa pasubo sa panimalay diha sa atong pinalangga nga igsuon nga si Elder Kilat sa Kidapawan for his passing away. We offer our condolences to the family. Kahibalumi nga dili gid sayon ang magbangutan mga kaigsuonan. Nevertheless, we come with you labi na gyud sa atong programa din sa Tacna sa pagtuon. Padayon na ito mga kaigsunan ng mga kaigalaan. Ang atong suhito ni ining simana o gisgutan dinhi ni Pablo agig usa sa mga argumento sa iyahang pruiba mga kaigsunan sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo. O kini mao ang pagtuo ni Abraham. Amen. Nakahibalot ang mga kaigsunan nga si Abraham mao ang amahan sa tanan nga mga Hebrewanon. Gani, he was the first person in the Bible nga gitawag sa Dios nga mohawa gikan sa iyang dapit sa Mesopotamia kay usa siya ka tawo nga pinili sa Dios. Gani, gingnan si Abraham
Bisan og idaran ka na, gawas dinha sa imong nahimutangan, ikaw ug ang imong panimalay, ug muadto ikaw sa dapit nga akong ipakita kanimo. And eventually, it was the land of promise. Mao kadto ang yuta nga saad nga panulundon alang sa iyang katawhan. Ug hibaluan nato makaigsuonan nga si Abraham mo'y amahan ni Isaac. Unya si Isaac mo'y nahimong amahan ni Jacob, ug si Jacob mo'y nahimong amahan sa 12 ka mga tribo. 12 ka mga anak lalaki nga mao ang 12 tribes of Israel, mga kaigsuonan. So basically, kung adunay Hudiyo nga adunay garbo alang sa iyang pagtuog sa iyang identity, mutawag gyud siya sa mga pangalan nga Jacob, Isaac ug Abraham. Mao na nga sa panahon ni Ginoong Hesus, ug bisan pa gani sa panahon sa karaan nga tugon, makaigsuonan, na identify na didto nga ang Dios mo ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob. Pero niining si Manaha atong gitun-an kung kinsa si Abraham, paunsa siya nahimong amahan sa pagtuo ug amahan sa daghang kaliwatan as declared by God. Unsay iyang gihimo? Unsa nga kondisyon nga nihimo siyang righteous? Nining si Manaha makaigsunan ato ning pagatukyon. Ug salamat kita nga nagpakikuyog kamo kanamo karon, gani ni apo dinhi ang atong duha ka mga kauban sa atong diskusyon. Atong ihatag ni Ma'am Pinky ang pagbasa niini sa atong memory text para karon nga semana, mga kaigsuonan. Atong mabasa diha sa Roma 3:31 nagaingon, busa gihimo tabang nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo, kana dili mahimo hinunua ginatukod nato ang kasuguan. Amen. So gipabarog pagiday nato hinuon ang kasuguan, mga kaigsuonan. Actually ni adini ang contention karon, unya maglisod og settle ang atong mga katawhan ug mga sakop sa iglesia, gumikan ining argumento nga mabasa nato bisan sa atong lesson, sa atong memory text karon. Si Pablo na mismo nagingon, ato bang giwala ang bili sa kasuguan tungod sa pagtuo? Pero sa tubag ni Pablo, mga kaigsuonan, God forbid, palayo ka na, dili gyud na mahitabo, hinuon tungod niining sa mga pagtuo, gipabarog pahinuon nato ang balaod, mga kaigsuonan. And all these arguments are very clear in scriptures. Ato nang sinsilyohon paghusi sa karon. Atong ihatag ang time kang Dr. De La Cruz sa iyahang mga arguments, mga kaigsuonan. Kung atong tanawon, mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga nagapaminaw, kagwapo gining atong mensahe o tema niini nga si Manaha. Tungod kay daghan mga tao karon sa tibuok kalibutan naghunahuna nga niining panahon sa bag-ong tugon o sa atong kapanahonan, naghunahuna sila nga giwala na gyud ang bilis sa kasuguan kay naa nata sa ilalom sa grasya. Nga hunahuna nila nga di na nato kinahanglan ang sugo. Amen. Apan kung atong tanawon ang sinulat ni Apostol Pablo diha sa Roma, tibuok kapitulo 11 sa Roma kapitulo 4, makit-an yun nato pag-ayo dinha nga bisan pa sa panahon sa daan nga tugon. Yeah. Naa ang na-specify kung unsay function sa kasuguan, labi na diha sa kinabuhi ni Abraham. Amen. Nga makita nato nga ang kasuguan nagpabilin, apan ang grasya anaa gihapon. Amen. O giklaro ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 4 nga ang kasuguan dili maoy makaluwas kanato, dili maoy makabayad sa atong sala, kundili maura ni nagpaila kanato nga dunatay sala. Apan gipakita po ni Apostol Pablo pinaagi sa kinabuhi ni Abraham nga si Abraham gitawag siya nga balaan, gitawag siya nga nahimong pinasaylo sa Ginoo, dili pagkahuman sa iyahang pagkatuli or circumcision, apan nahimo siya nga balaan, gitawag siya nga balaan sa Ginoo prior nga siya gi-circumcise. So in other words, ang mao nga kasuguan dili mo ay naghimo kaniya nga matarong.
kundili ang grasya sa Dios, ang saad sa Dios. Nga gitan-aw ni Abraham pinaagi sa pagtuo nga mao ang kamatayon o grasya ni Kristo sa krus sa Amen. Kalbaryo. Okay, Ma'am nindot Pinky, kayo yeah. na siya, Pastor ba? Kaya ato gong dumdumon ato ni Aging Sibada sa Roma 3:28, nagaingon dito nga, ginaisip nga ang tao pag gipakamatarong tungod sa pagtuo gawas sa mga buhat sa kasuguan. So murag sumpaki siya. So karong sa baduha, nindot kaayo ang atong teksto kay ngano man nagaingon diha nga ang wala na to gikuha ang iyang bili kundili ato noon gipadako. Ato noon gipadako. Ang kaluwasan pinaagi diha sa pagtuo grasya kang Ginoong Hesus dili kay ipagawas ang kasuguan. Amen. Oh. Yeah, gani mga kaigsunan, sa introduction pa lang sa atong leksyon, gisgutan din ha ang 3 stages of the salvation process. Nakabantay gid mo diha kay sa introduction mo ginadayon ang atong tanawon mga kaigsunan unya makita natong overview sa tibuok lesson sa semana. Ang 3 stages of the salvation process, particularly sa nahitabo ni Abraham mga kaigsunan, maora ni gisaaran siya sa Dios mo nang number 1, The the promise. promise of a relationship and blessing. So gingnan siya Abraham, hawagikan din ha, lakaw ka, unya I will tell you, I am going to make you a great nation. Ningon si Abraham, Ginoo paun sa man ni mahimong posible nga gani ako idarana, akong asawa kunot na sad parehas mi dili na mi kahimo. Unya kung imong pagkabubuton nga mga anak mi kaniadto ra nimo nagibuhat sa amo, but we are quite advanced in age and that's quite impossible. Pero ang Dios nagingon, Abraham, gisaaran ko ikaw nga panalanginan, mahimo kang amahan sa tanang kanasuran, o ang tanan nga mahimong duol nimo, makaambit sab sa akong panalangin nga ihatag kanimo. Inguna na akong saad kanimo, Abraham. Unyang ikaduha mga kaigsuunan, niining proseso, second stage is on the side of Abraham. Ang gingon din ha, sa diha nga nagingon ang Dios kani Abraham, kawas diha simong balong-balong, gabi man to sila nagistorya. Unya hangad, it was a clear night sky. Iha pa ang tanang bituon nga imong makita din ha. But Abraham probably started counting, pero ingon siya, Lord, I lost count. Di na ko ni maihap kay hilabihan kadaghani. Ningon ang Dios kang Abraham, then kun unsa kadaghana ang bituon diha sa langit, ingon ana kadaghana ang imong mga anak. Pero ang Biblia makaigsunan, naman na sa Genesis Kapitulo 15, nag-ingon, and Abraham believed what God said. So nituo si Abraham, nag-exercise siyang pagtuo makaigsunan sa giingon sa Dios nga pakigrelasyon og mga saad niya. So that was his response. And you know what? Ang ikaduhang gihimo, ikaduhang nga stage ang response ni Abraham, ang ikatulo makaigsunan, mao ang declaration sa Dios kung unsa nga klase sa tao si Abraham. Unsa giingon sa Dios? And God counted it for Abraham as righteousness. So diha Sa ato pa, pagtuo lang ang response ni Abraham, ug diha makaigsunan, wa pa gani kasugod si Abraham og implement sa unsay mga reglamento angayong buhaton, matarong na siya. So ang declaration, he was righteous right then. So ako nakita, Pastor Banga, diha nakaguna si Abraham sa pagtuo niya sa usa ka Ginoo tungod kay imposible manggod nga gisaaran sila sa iyang panghindaron, di ba? Yeah. Makaingon ang ordinary nga tao makaingon nga imposible pod ana magani nanganak ng okay pa kayo sila. Oo, naapay regular nga monthly nga unsa nang ilang gikuan niya, magregla no? pa. Oo. Unya karon sa ilang katigulangon, ingon nga napili siya with willingness, without any question sa iyang pagtuman o pagtuo, diha nakaguna mo na akong giingon, nakaguna gid siya Abraham anang pagtuoha. Oh, nga kining maong pagtuoha nahimong pabilo nga gitawag og pagkamatarong. Na Amen. ang tanan nga motuo pod ni anang saad ato ha, balik ta ha. Kanang saara kung sa ato karon mapareho ta kang Abraham nga ning tuo nga pagay nato nakita, no? Oh. Mahimo sabtang sama kang Abraham. Kanin Nga matarong. Amen. matarong. Amen. Oo. Tinuod na, Kung mga atong igsunan. tanawon, no, gusto na ko pod nga taga nato pagtagad kani bitaw saad. Kay sa daghan nga mga tao naghuna-huna nga dinhi kay Abraham ang saad nga gihatag ang Abraham
kutob ra didto sa saad nga siya mahimong amahan, makaangkon siya og daghang anak. Apan sa lalom-lalom nga pagtan-aw in relation sa ato ang kaluwasan, kani nga saad nga gihatag sa Dios ngadto kaniya, maoy saad nga diin ang manluluwas diha mugikan sa iyang kaliwat. Yeah. Nga iyahang gituuhan, nga kato nga gituuhan niya nga si Kristo mo abot diha sa iyahang linya, mao'y muhatag kaniya og kaluwasan ug mao na iyahang gituuhan. Yeah. It's Amen. not only Exactly. nga gituuhan niya nga makaangkon siyag anak, apan gituuhan niya nga sa unahan mo abot si Kristo mamatay sa krus sa Kalbaryo ug mao'y muhatag og kapasaylohan ug muhatag kaniya og pagkamatarong. Sa iyahang pagtuo gideklarar siya sa Dios nga siya matarong. Yeah, amen. Lisod bang good po kay Pastor Do? Kanang word nga pagtuo ba? Kung sa ato karon nga vocabulary, ang tao gud nga way pagtuo, gamay ra kayong bikil sa iyang paglakaw sa dalan, mapandol manggaling na siya sa gamay nga bato. Madiskarte siya mo reklamo, muundang sa paglakaw ng uban. Pero ang usa ka tawo, ako bang mapadag-ingnan bang ang tawo nga mga pagtuo, murag bahala nang unsa nahitabo sa kalibutan sa mga pagsulay nga iyang agian, lahos gid na siya sa unahan. Amen. Kaya doon naman siya pagtuo naman siya goal. So muna akong nakita nga nindot gyud ang tao kaya ang pag-alagad dato ron kung wala tay sakto og lig-on nga pagtuo di kita mo lahutay. Amen. Pero mga kaigsunan, is very crucial nga atong timan-an ug unsa ang pagtuo nga gipakita ni Abraham sa iyang relasyon sa Ginoo. In verse that is chapter 15 of the Bible, gi-declare sa Ginoo nga matarong nganuman kay nituo siya sa giingon sa Dios nga makaanak siya daghan. Pero kung imo ning tanaw ang unfolding mga kaigsunan sa nahitabo siyang kinabuhi, the following chapter kanang kapitulo 16 mga kaigsunan nilugwa dinhi ang nahitabo sa pagkahimugso ni Ismael. Tanaw nimo, si Ismael kay balo man ta nga anak ni dili ni Sarah. ni Sarai nga iyang asawa kundi gawas. anak ni sa bata-bata ni Sarai Sarah. nga si Hagar. So buti pasabot mga kaigsuunan dinhi si Abraham murag medyo ni-inclinar siya sa iyang pagtuos Ginoo. Gidawat niya nga mahimo siyang amahan, pinaagi kang Sarai, pero niining puntuha mura siya og nawadaan sa hugot nga pagtuo kay ingon siya tinuod maamahan ko pero sa akong asawa nga idarana murag that's ridiculous. Niya may gi-offer siyang asawa nga batanon, posible tingali ni, pero mga kaigsuunan, this is not something about what God can perform. Niining puntuha mga igsuon, gi-implementar ni Abraham ang what man can perform. Ug dili nimo ikabubuton sa Dios, ug imong tanahon si Abraham niluka pa siya siyang pagalagad sa Ginoo niining tungura. But praise the Lord, he was still reinstated. And go to the next chapter, chapter 17 mga kaigsuonan, diha nagpagkikita ang Dios kaniya gutro, gibalik niya ang declaration nga mahimo siyang amahan, pinaagi kang Sarai ug usa ka anak, gali gihinganlan na nga Isaac ang iyang anak. And this was very consistent of God mga kaigsuonan, despite the inconsistency of man. Atong sensilyohon, ang pagkamatarong sa tao wala magagad sa pagka-consistent sa tao kundili pinaagi sa pagka-consistent makanunayon nga pagtuo, pagkamatarong sa Dios nga iyang gihatag sa tao. And yet Abraham was declared righteous, pero wala magingon ang Biblia nga dili na siya righteous bisan sa up and down sa iyang kinabuhi. He was consistently a righteous man. Dili tungod sa unsay iyang nahimo, kundi tungod sa unsay nahimo sa Dios alang kaniya. So, sa partner, isa ka punto ana ang makita nato sa alang sa ako no, kanang naitabo bitaw sa kang Abraham og ang kang Hagar. Yeah. Nga murag ni palyar siya gamay sa iyahang relasyon og pagtuo sa Ginoo. Alang kanako kana siya is good news. Nganuman tungod kay kita nga tao dili man ta perpekto. Amen. Kita naghantag kaluyahon. But despite of that, sa ehemplo nga gipakita sa Dios diha sa kinabuhi ni Abraham, he was still declared righteous. It's a good news for me. It's a good news for all of us. Nga bisan sa atong dili pagka-perpekto,
pwede kita nga ideklarar sa Ginoo matarong sa tubangan sa Dios tungod sa atong pagtuo ngadto kaniya. Amen. Nagkalami kayong atong diskusyon mga kaigsunan. Let's take a short break. Ayaw ko mughawa din ha. Mubalik kami sa Dili Madugay mga kaigsunan. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Niano sab kita nagpadayon sa atong episode karon nga semana sa Takna sa Pagtuon. Atong gilaktawan gibiyaan kaganina katong atong init kay nga diskusyon makaigsunan bahin kang Abraham og sa iyang up and down sa iyang kinabuhi. Ani adini si Ma'am Pinky gusto siya mo padayon sa iyang mga punto. Alang kang Pastor de la Cruz, good news to sa iyaha nga bisan pa sa klaro kaayo nga saad sa Ginoo nga si Abraham mao ang ginikanan sa daghang mga kaliwatan. Pero ni Ana, along the line, nasipyat siya tungod sa suggestion sa iyang asawa nga tigulang naman gid ta nya usaon pagkatuman ni kana bang usay mag-una-una bata mga kaigsuonan sa kabubuton sa Ginoo. Murag kita ang muhimong aksyon lihok una-una sa kabubuton sa Ginoo. So sa diha nga nahimo na nila murag makaingon ko nga si Abraham, tinuod nga tawhanon si Abraham, nga may failure sab siya anang bahina kay nganong namati siya sa suggestion siyang asawa. Dili unta ta problema karon kung atong dig-apon ang kahimtang ug unsa ang kahimtang ni Ismael karon og gatong kang Isaac. Nako ni nga controversy ba, di lang taan mo hisgot og detalye. So nakita nako mga kaigsuonan nga despite sa iyang failure nga namati siya o wala siya na fully namati sa saad sa Ginoo, nakabangon pagyapon si Abraham. Amen. Kay gihimo man niya ang iyang bahin nga nagtuog gyapon sa Ginoo nga tumanon ang saad sa Ginoo pinagi sa ilang legal nga kaminyo ni Sarah dili sa gawa sa kaminyoon. Yan, abi ninyo mga kaigsuonan, nakita nato ang perfect kayo nga example ni Abraham. Mura pud siya usahay og kita mura tag gihimo nato ang role ni Abraham abi ninyo sa atong pagtuo karon. Ato nang naisgutan kaganina nga si Abraham gingnan siya sa Ginoo, all right, you are righteous. Mao ni akong saad sa imo, mahimo kang amahan. Pero kay nakita ni Abraham nga di pa man kayang himuon sa Ginoo nga mahimo siyang amahan pinaagi kang Sarai, iyang gitabangan ng Ginoo. Naghimos like initiative. And I think the same thing is true sa ato karon mga kaigsuonan. Gingnan tas Ginoo nga ang tanan nga inyong pagkasad-an gipanas ko na wa ko na isipi tungod kay ang akong anak na himo ng sakripisyo alang kaninyo naluwas kamo pinaagi sa iyang kamatayon. But here comes us, just like Abraham, gusto na tong tabangan ng Ginoo when it comes to salvation mga kaigsuonan. Ginoo, salamat kayo, gi-appreciate nimo nga nagpakamatay ka pero sultihi pud may kung sa ibahe namo basig makatabang de pud mi diha basin dayo og kini nga mo ang pagkamatinud-anon, pagtuman sa imong gustong himuon namo, una pa ni points. Mga kaigsuonan, that's out of the equation. Walay kalabutan nga pogi points, mga kaigsuonan, sa atong kaluwasan kung unsay atong mahimo kay ngano gihimo na sa Dios tanan. Now, the main question right now is, Pastor, wa man day nailabot sa atong kaluwasan, nganong naapa man na gihapon? Why are we still seemingly bound to it? Pero mga kaigsuonan, actually, wa ta magapos din ha. Maulang ni angay natong tamdan mga igsuon kung unsa ang hingpit nga pagkalatid ni Pablo may tungod sa relasyon sa balaod sa grasya o pagtuo. Dr. Ray de la Cruz, please help us out. Kung atong tanaw, no? Gusto na akong tanaw nato sa sinulat ni Apostol Pablo diha sa Roma Kapitulo 4, versikulo 11. Ngano nga, katong ingon ni Pastor Buscato kaganiha nga, ngano nga kinahanglan pamangyot na mutuman? Nga, giluwas naman ta sa grasya. Why do we still need to be faithful in keeping the law? Ingon pa niya dinhin ni Apostol Pablo sa versikulo 11, kapitulo 4. Akong gigamit ang English Standard Version. Ningon siya dinhi, he received the sign of circumcision
kining sign of circumcision mo niyang pagtuman. He received the sign of circumcision as a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So, makita nato mga kaigsuunan nga ang dili man diwa may labot unta anang kaluwasan anang iyahang pagpatuli, pagpa-circumcise, pero gidawat niya ang pag-circumcise kaniya isip nga silyo sa iyahang pagtuo ngadto sa Dios. In other words, mga kaigsunan, mutuman ganita sa kasuguan karon atong ginasilyuhan ang atong pagkalinuwas diha sa grasya sa Dios. Amen. Kung atong yung sayron pagsulti nga kung gidawat nato ang grasya o niya wa ta mituman, wag yun nato na gisilyuhan. Wag yun nato na gitagaan og bili ang atong kaluwasan. Amen. Kay ang atong pagtuman dili mo'y makaluwas ka nato apan maoy magpakita ka nato nga kita nakadawat sa grasya sa Dios atong gisilyuhan kana nga So, kaluwasan. in other Amen. words, Amen. in other Correct. words, Pastor, ang kasuguan, dili gid nato na siya ingon nga, forget it. No, Oh, wala dili na. na. Kaya nga naman, if there is no more law, we don't need any more a savior. Di ba? Di yeah. ako na kinahanglan og manuluwas kung wa ni kasuguan. Correct, Oh, correct. pero Wa po sala. Wala po sala. Walay manluluwas, di ba? So kay naaman dae nang manluluwas nga atong gikinahanglan labaw sa tanan. Atong yung sabton nga ang atong pagtuo ni anang maoy muluwas nato kay kining kasuguan ato man ang nahibaw-an diha nga murag magtudlo lang ni natog asa ta nasipyat, no? All the time ta ana maka pabati sa ato nga I really need a savior because I have sinned, no? Di ba? The wage of sin is death. So that being kana si Ginoong Hesus nga maoy ning tubos sa usa nga nakasala. Justification, di ba? Just as if wa ka makasala kay giluwas ka, grasya na sa Ginoo. We do not even deserve that grace kay makasasala ta. But because of Jesus Christ and because He loved us so much, ang iyang gipangayo ra gyud pagtuo nato sa iyaha nga ang iyang kapasidad mao ang paghatag nato kinabingdayon kun motuo ta niya. So kung atong tanawon na dinhi Ma'am Pinky o Pastor Hes, sa atong leksyon nagingon, nakaingon siya dinhi sa atong leksyon, the sinner must come in faith to Christ. Amen. Amen. Take hold of his merits ni Kristo, and then lay his sin upon the sin bearer and receive pardon. Amen. Ang gusto na ko nga makita nato ni nga maayo kayo nga punto. Then after nga kita gipasaylo, then he becomes a member of the royal family. Oh, so kanina. pagkasayon, Good news. ato na nadawaton pinaagi sa pagtuo ang grasya ni Kristo, ang atong sala ato nang ihuwad dihas tubangan sa grasya ni Kristo ug kita pasayloon sa Ginoo, instantly mahimo kitang miyembro kanang royal family sa atong Dios. Yeah. Grabe ang argumento mga kaigsunan karon gitandi mong guning atong pagkalinuwas diha sa grasya baka o sa pagkainutangan. Kung ang imong pagkalinuwas pinagis grasya, well, wala tay problema diha. Mura kita og grabe gyud ang kalipay nga nahimo kang hinawasan sa imong mga atraso tanan. Kay gipasaylo naman lang ka nga walay kondisyon. Pero whereas mga kaigsunan ang kaluwasan pinagi pas binayran na nimo sa imong utang. Halimbawa karon aron ka maduol si Ginoo na pagid kay mga daghang huramintas nga himuon, mumatakag sayo, na kay mga daghang disiplina nga himuon nga magsakripisyo pagkagdagan, magantos pagkagdagan, o niya padakong dako ng imong hinatagan sa mga kabos, padak-an pa gyud nimo, kay aron lagi mas mapopular ka sa Ginoo. Tawanon mo guna nga panghuna-huna. Kung ingon ani pa mga kaigsuonan, makalilisang daghan gyud ang makaangkon sa kaluwasan nga makaingon sila, kung dili pa lang gyud tingali sa akong mga pag-antos ug sa akong pagkamangyatagon O pagyugo na luwas. sa akong mga daghang gipanghimo nga mga requirement, di gyud ko kaabot dinhi. So may tendensya good pastor nga manghinambog ta kun Correct. kung That's the point. Oo. Mao bitaw gyud na nga gituyo gyud sa Ginoo nga ang disenyo sa relihiyon o sa kaluwasan mga kaigsunan
is something that only God can do Himself. Dili gyud sa kunon sa mahimos tao. Kaya nga naman, ang relihiyon nga puros self-centered, kung ang relihiyon manggod, mahitungod pa na sa atong mahimo, that will be self-centered. Dili na relihiyon nga magtapok diha sa usa ka iglesia mga kaigsuonan ang mga tao nga moingon, ako maayo gyud ko nga tao. Nakapasarkos daghang tentasyon. Pero if you think nga ang atong pagkalinuwas mga kaigsuonan is something that God has done, it will be a religion that is called God-centered, na sintro sa Dios, dili sintro sa tao. Kaya nga naman, sa ato nang gibalik-balik, dili sa mahimo sa tao nga makaangkon sa kaluwasan kundili pinaagi sa unsay nahimo sa Dios alang kanila. Now, speaking of pagtuo, Yeah. ikaw ning tuo sa usa. Alright? Ako ning tuo sa usa. Karon ma-imply na nato pastor nga dili lang kay abstract nga word pagtuo kundi it involves a relationship. Relasyon nimo sa Ginoo nga imong gituhuan. Therefore, how can I show my faith in that person by disregarding the law? Mo na nga atog yung iklaro ni unsa nga balaod ang gimindiring giwala na kinaharaban na sa bagong tugon nga giwala na ug unsang balaora nga gi-uphold nga kauban ana kay kung unsa man nato pag-relate sa kang Jesus nga luwason ta niya kung wa tay batasan di ta mo tawod sa ginikanan adulterer o kawatan o unsa na lang na diha o di ba? So mga kaigsuonan dili gyud nato si piaton ang pag-usa sa atong hunahuna nga ang kasuguan bunga na lang na sa atong pagtuo nga may buhat. Amen. Kay ang pagtuo nga walay buhat gingon diha sa Patay. unang wandos di ba Yeah. nga patay kini siya. So mo na mga igsoon dili gyud ta angay maglibog-libog. Ang giwala kundi katong mga seremonyas nga walay labot sa kaluwasan. Yeah, gusto na tong sulbaro ng imong argumento Mampingki nga gibungkag ba di ay ang kasuguan tungod nini nga grasya ang gingon ni Pablo wa gyud nato ni gibungkag actually. Gani gipabarog pa nato ni and the argument here is ang kamatayon ni Kristo makaigsunan kung mao pa ni nagbungkag sa kasuguan actually wa na ning kasuguan unta karon. And besides that point no kung ang kasuguan gibungkag pa, dili na unta kinahanglan nga ang anak sa Dios mamatay aron sakripisyuhan ang atraso sa mga tao nga nakalapas sa kasuguan. Nakuha ba niyo ang punto? No, kung ang kasuguan wa na nganong kinahanglan pa man tang luwason nga wa naman di ay na. No. Actually, to begin with mga kaigsuonan sa diha nga nakasala si Adan ug si Eva, God actually had 3 options. Ha? Naitulo ka mga pwedeng himuon ang Dios sa diha nga nahulog sa sala ang atong unang ginikanan. Option number 1, iyang i-erase ang kasaysayan sa kalibutan including si Adan ug si Eva. Kalimtan na lang niya. Nga wa na siya gihimo, sukad-sukad o niya, pilon pa niya si Lucifer o Gidelete na tanggal lang o uta, i-delete niya. So wala na record. Pwede to, option number 1. Ang option number 2 is, wadon ang balaod. Kay ang balaod mo ay nakaingon nga makasala gyud ang tao. Pero wa na mahitabo mga igsoon. Diri siya sa option number 3, which was the hardest and the biggest sacrifice. Unsa man yung option number 3? Ipadala ang iyang anak aron maoy mahimong solusyon sa sala. Patyo ng iyang anak sakripisyo aron panason ang sala. So as we see it right now, naari gihapon ng balaod kay di na pwedeng walaon. Ang kamatayon sa anak mo ay gihimong solusyon sa balaod sa pagsupak sa balaod mga kaigsuonan. But it does not mean to say tungod kay namatay si Kristo ang balaod nawala na. Hinuon tungod kay namatay siya nagpasabot ka na nga gipabarog pag yun hinuon Giratify ang balaod Correct. pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesus. Exactly. So Mga kung kaigsuonan. atong tanawon mga kaigsuunan, mga kaigalaan nga nagapaminaw, umingon ganita nga nawala ang balaod. The second point is, wala na po'y sala. So kung walay sala, there is no need of a Savior. Yeah. So kung wala tay sala, wala tay kinahanglan og manluluwas, wala po'y maayong balita nga mao ang grasya. Amen. Kung wala na'y grasya, usa pa may iwali sa mga pastor? Nga wa may grasya. So wala na po So wala po'y magwawali. Unya, kung walay magwawali, mawala po hasta ang iglesia.
ang simbahan. Ang iwali, wala na po. Wala pa na po iwali. So in other words, karon nga naa pa may simbahan, naa pa man tay iwali, in other words, naa pa gyud anang maong balaod. Apan gusto na ko ibalik katong punto kaganiha nga ang atong pagtuman sa balaod nga makahatag kanatong kalawasan, kung atong tanawon ang kapitulo 4 sa Roma, dili mahimo nga maoy atong basihanan kay mahimo man taon niya nga ato man na ipahambog, we become boastful nga kung dili pa kaning akong binuhatan o nisulod sa akong hunahuna kaning kasinatian bitaw sa katong tax collector o katong Pharisee nga nagampo Publican nga ang katong Pharisee. publican grabe gyud hangampo nga di gani siya makahangad sa langit kay maulaw siya tungod sa iyang pagkamakasasala. Apan ang pikas, ang tax collector nga katong Pharisee, grabe gyud hambog niya, Ginoo, salamat nga dili ko sama aning tawhana nga makasasala. Salamat nga nagtabang kog mga katawhan, salamat nagtuman ko sa imong kasuguan. Kung atong tanawon ang conclusion sa mao nga sugilanon nga gihatag ni Kristo, kinsa may gipasaylo? Publican. Dili katong tao nga daghan siyag nabuhat. Dili katong tao nga nagtuman sa kasuguan, kung dili katong tao nga nag-angkon nga siya makasasala ug nagkinahanglan siya ug maluluwas nga mao si Kristo. Amen. Okay, Pastor, nakita na ko ang logic sa sitwasyon nga imong gipresentar. Ang kadtong Pariseo, all that he did was trying to uplift himself, that he really Ipahambog didn't niya ang feel the pagtuman. need of a Savior. Yeah, correct. Mao na siya ang hinungdan nga nga dili maayo gyud nga ang atong gituan nga kaluwasan ipaagi sa atong binuhatan. O tan-awa tong isa nga publikan nga ang iya humility, repentance, and the feeling that he needs the Savior, the salvation of the great Savior. Di mo na siyang napasidunggan, siyang gidawat. Di ba? Kaya nga naman, ang iyang pag-ampo, gipabati niya ang Ginoong nagkinahanglan siya kang Ginoong Hesus. Yeah, amen. Gusto lang natupod nga isettle makaigsunan kining pamasugo sa atong kadaganan sa mga kaigsunan bitaw nga ingnon nga wala gyud kabahin sa kaluwasan ning atong pagtuman. Daghan ra bang maingon dayon nga di na lang gid ta mo simbahan ni pastor. Sa ato pa di na lang ta muuli sa atong ikapulo kay di man din na makaluwas. No. Ayaw gyud naghimuha igsuon tungod kay sa ako nang giingon nimo kanang imong gihimo ayaw nagtagay kabug-aton nga mao na imo dugang sa unsay nahimo sa Ginoo. Kay nahimo nas Ginoo daan ang pagluwas nimo. Imo na lang nang gihimo aron pamatuod sa giingon pa ni Dr. De La Cruz kaganina, silyo ni sa imuhang linuwas ug sa imong pagkamatarong nga gideklarar ka sa Ginoo. Diri sa atong leksyon gisgutan man nato si Abraham. But while the same time nga gi-quote ni San Pablo mga kaigsuonan ang lingwahe sa Henesis nga si Abraham na imong matarong, gisgutan sab dinhi mga kaigsuonan ang mga pamulong ni David. Diha gikan mismo sa Salmo. Unsa may sulti ni David? It was actually David recovering from one of the blunders in his monarchical reign mga kaigsuonan. Unsa maning blunder ni David? Si Bathsheba nakita niya asawa sa iyahang hari sa mga commander siyang kasundaluhan. Unya una-unsa man siya nga wa pa man siya matagbaw gyud sa iyahang pila na kaasawa. So nangita gisag paagi nga masawa niya si Bathsheba. Shortcut the story, iyang gidulgan si Bathsheba aron ma-cover up pagyud ang iyang sala kay nabuntis si Bathsheba. Iyang gipadala ang banat kun asa ang grabing kumbati gyud sa away dito sa gubat, batok sa kaaway nga nasod. So namatay si Urias mga kaigsuonan. And of course, David looked like vindicated pero gisabdong siya mga igsuon ni Nathan. Unya sa diha nga gibadlong siya ni Nathan, didto naka-realize si David. And he told himself nga grabe gid ay ang iyang pasalamat sa Ginoo tungod kay wa siya isipi despite sa iyang pagkamaldito mga kaigsunan. I mean, sa iyahang mga kaagi, ang ngayon unta gyud siyang tinud-on sa Ginoo pero binimo ang lingwahe nga iyang giingon dinhi nadya sa Roma 4:7 ug 8 actually came from the words of David in the book of Psalms. Nag-ingon siya dinhi, blessed are those whose transgressions are forgiven. Amen. Kinsa daw bulahan kadtong kansang mga sala gipasaylo
kansang mga sala gitabunan, bulahan siya kansang sala, ang Dios dili magaisip bato kaniya. And this is David speaking, mga kaigsunan, of a God who has grace to cover all his unrighteousness. That is justification. Pastor, Yeah. nindot kay biyan ang istorya ni pagkasala, Yeah. the story of David and Bathsheba. Kay siyempre nakasala na sila. Yeah. Pagking gipatawag tong iyang bana nga uli diri kay bagugog kang minyo. Ang iyan na lang to nga makabir-kabiran. Unya kay very loyal man pod iyang sundalo. Imbes nga mo uli, mas na-expose pa gyud siya. so sa ato pa makasabot taga bihay na ang Ginoo ani gibadlong si David. Ang nindot lang ni David kay sa dihang gibadlong siya through Prophet Nathan nga ikaw kining maong hari nga kadtong nagpatay sa karnero sa silingan, meaning nga gikuha pa nimong asawa sa isa sa imong sundalo diha nga dagang kabanday asawa. Ang reaksyon ni David nga maoy giingon sa balang kasulatan nga a man after God's own heart, nga ningon siya nga iyang gipukpuk iyang kaugalingon pag angkon, wa gid siya ningon nga pataka-taka malangka kana gud ang kinaya gud nato basta masakpan ta nakasala daghang pakita ipang tulod mamalibad ta daghang patag ipapatay ana nya mamalibad gid ta nga dili na mao butang-butangan ta, pero si David lahi kaayo ingon siya nga ako kana. Amen. Siya, mo na mga kanindot nga istorya nga nga ginganlan siya pagkamataro nga kung naapod unta ta ng kinayabang nga masakpan tag nakasala, di lang pud ta manlulod ba sa uban atong dawaton lang unta. Actually, initially mga kaigsunan, kung imong tanahon, naagyod ang balao din ha. Kay kung wala pa, si David makalingkawas. Hoy sala. Yeah, Wala correct. siya nakasala. Di na sa kinahanglan nga badlungon, di na sa kinahanglan gukuron. Pero the fact that he had to admit his sins, mga kaigsunan, nagpasabot na nga ang balaod, nagbarog yun. Amen. But the only thing is, wala mawa ang pagbalaod tungod gigipasaylo kas Ginoo naaragya po na. And in fact, sige na nato ng gisgutan sa milabay nga mga leksyon, mga kaigsunan. Last quarter pa na, ang balaod mo'y nahimong istandarte kung unsaon nga ang taong pinasaylo, ang tao nga gideclare sa Ginoo nga matarong, paunsa siya magkinabuhi, ingon nga matarong. Mao na ang role sa balaod. Okay, Ganahan ko aning komentaryo ni Martin Luther kay si Martin Luther magyud nagpasiugda kining gitawag nato nga information pagprotesta batok sa pagkalinuwas pinaagi sa buhat. Kay mo man na sa una aron nga mahimo kang matarong kinahanglan gyud sakaon gyud nimo nang hagdan nakaluhod ana niya hanggi kon sa iyaha. gikan man ko niya pastor nga ako nasabtan ana dako kog sala dakoon ko nako kung halad aron ko mapasalo. Usa na siya. Pero ganahan ko yahang komentaryo dinhi sa libro sa Roma. Ang yahang komentaryo nagigon, God receives sinners by grace and not because of their works. Yeah. Mo na yahang komentaryo. Unya, isa po dinhi nga giingon po ni Mrs. White. Iyang hingon dinhi, mauni ang buluhaton sa atong kaaway karon nga maong yawa. Ang yahang buluhaton mauni. Ingon pa ni Mrs. White, if Satan can succeed in leading men to place value upon his works as works of merit and righteousness, he knows that he can overcome him by his temptation and make him his victim and prey. Bantayan nato ni mga kaigsuunan nga ang tumong og tuyo sa atong kaaway nga mao ang yawa, kumbinsihon lang taniya nga atong tan-awon nga ang atong buhat adunay kontribusyon or adunay bili alang sa atong kaluwasan. Nan nahimo kitang biktima sa kaaway. Kaya ang atong binuhatan, wala gina siya'y bili alang sa atong kaluwasan, kundili ang atong pagtuman sa kasuguan, ang atong binuhatan nga maayo, bunga na siya sa atong pagkalinuwas diha kang Kristo. Amen. Pagkanindot. Na-text diri sa kuan na sa murag somewhat panapos, no? In the New Testament, both the law and the gospel appear. So manang gospel. The law shows what sin is. The gospel points to the remedy for that sin, which is the death and resurrection of Jesus. If there is no law, there is no sin, and so what are we saved from?
only in the context of the law and its continued validity does the gospel make sense. So I would say nga ang moral law, which is the law of God, which is the nature and the character of God, is binding and everlasting. Dili gid na siya mawala, and because of that we always feel the need of to have that Savior who is worthy for our salvation. Amen. Nahurot na nga atong oras, mga higala. Salamat kayo sa inyong pakiguban. Buot na mo Amen. nga tapuson kini pinaagi nining pipila ka mga obserbasyon. Karon nga semana mga kaigsuonan is actually the 500 years anniversary of the Protestant Reformation. Pero nasubo lang tagamay mga kaigsuonan kay murag nakita nato nga ang Protestant movement mga igsuon medyo ni hands up silang mga kamot kay nakita nila nga daw wala na day sila giprotestahan against the Catholic Church. Gani, dili pa lang dugay makaigsunan, doon na gihimo nga treaty or agreement ang dagko nga mga iglesia between Catholic and Protestants nga nag-agree sila nga nganong hangtod karon tawgon pa man gihapon mo mga Protestante nga in the real sense wa naman mo'y giprotestahan batok sa iglesia. Wa pagani mas tangkod og 500 years mga kaigsunan milurang na ang matang sa protesta. But for you, alang kanimo nga nagtuo nga ang pagkaprotestante mga kaigsunan mo ang protesta batok sa kaluwasan, pinaagi sa kahago, pinaagis kaugalingong paningkamot ug pinaagis kaugalingong binuhatan. Kini nga tinuod nga pagkaprotestante mga kaigsunan is the real Protestantism. Amen. Nga gidescribe ni San Pablo sa iyang mga sinulat ad-alang sa mga taga-Roma. Amen. Kung nahinumdum mo sa sugilanon sa Good Samaritan mga kaigsunan, adunay biktima nga niagi siya sa treacherous path down Jericho Road. Ug didto gibuno siya, swerte lang siya mga kaigsunan, nga wa siya mamatay. Niabot ning maayong Samaritanon. And in the story, the Good Samaritan is Jesus. The victim is you and me. Amen. Karon gisakmit kita sa Good Samaritan, giluwas na ni Ginoong Hesus, and we are back into safety. Naluwas na ta mga kaigsunan. But the question that remains right now is, ikaw nga naluwas na gikan sa kamot sa mga bandits, mubalik ba kag-agi ni adtong treacherous path down the Jericho Road? Kung mubalik ka makigsuunan, sama ra gihapon ka sa nagpalingog-lingog sa balaod, kay nakahibalo ka nga pinagis balaod, nakasala ka, giluwas kas Ginoo, pero di ka magkinabuhi, ingon nga linuwas. I believe this is a big point for us. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan. Amen. Happy weekend. O sa dili pa nato kini pagkatakupan mga kaigsunan, paminawa nato ning halad sa musika.
namo nga Dios, salamatan namo ikaw tungod sa grasya. Pinaagi sa imuhang anak, makaangkon kami sa kaluwasan. Ug salamat usab Ginoo sa imong balaod nga pinaagi sa among pagtuman among masilyohan ang among pagkabalaan o pagkalinuwas diha kanimo. Tabangi kami Ginoo nga magpabilin sa among pagtuo sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo nga naghatag kanamo kaluwasan. Yes, Lord. Ipabilin usab kanamo ang kadasig sa pagtuman sa imong balaod kasuguan aron magpabilin ang among pagsilyo, pagpakita sa kalibutan nga kami imong linuwas ug kami imong mga katawhan. Amen. Salamat Ginoo nga kanunay ikaw nagapasaylo sa among mga kalapasan. Panalangini ang among mga kaigsuunan nga nagapaminaw, nagatanaw ni ini nga tak na sa pagtuon. Ihatag usab kanila Ginoo ang kalig-on sa pagalagad hangtod sa pagbalik nimo ug kami imo nang dad-on diha sa langit ng puloy-anan. Amen. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Aduna kabay buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.